Mauni akong istorya og ako di ay Selena. Buhato ng tanan para sa pamilya bisag mali na. 17 anyos nabuntis kay gipalayas. Grabing pag-antos para lang makalingkawas. Nabuntisan ko sa tao nga dili nako uyab. Nakahimo mig anak bisag dili nako siya love. Kay tungod gipalayas ko sa ako ang ginikanan. Sa iya ko napadulong kay way laing maduulan. Mautong nahitabo ang di dapat mahitabo. Pila ka bulan nang nilabay sa iya ako nagpalayo. Ni uli ko sa balay o gipasaylo ko ni mama. Hapit na ko manganak pila na lang kasimana. Ug sa paglabay sa mga adlaw ni gawas na akong anak. Wala ko kasabot sa akong gibati. Malipay ba umuhilak? Gitago na ko siya sa iyang papa. Ug nag-eskwela ko balik. Pangandoy na ko para sa akong anak. Maoy akong ginagamit aron di ko bation o kakapoy. Kay pobre ra taon mi. Nangandoy ko para sa akong pamilya o para sa akong sarili. Pero tungod lagi sa kabait wala gyud ko nakahuman. Hangtod ni abot ang time nga na ako'y nakaila nga apam. Bisag dili ko ganahan okay lang bahalag idaran. Bisag bag-o rami nakita para sa kwarta lisod balibaran. Gimahal nako siya o gimahal sad ko niya. Kay tungod labod niya pati ako ang pamilya. Pero kalit siyang nausab kay sa lain na in love. Grabe akong pagpalangga pero wala gihapon katalab. Tungod bata palagi daw mautong siya ni bitaw. Nangita siya og luto dili siya gusto og hilaw. Dito na nagsugod og usab ang dagan sa akong kinabuhi. Imbis straight na akong lakaw ni kalitra og kahiwi. Paasa ang mga lalaki dapat paasahon pud sila. Kanang loyal og true love ay wala na ko ana kaila. Kay tungod kapila na ko nasakitan og nagulat sa wala. Karon buhaton nako ang tanan bahala nagmakasala. Wala ko'y choice para mabuhi nako akong igsuon og anak. Ibaligyan nako akong sarili para sa gamay kantidad nga madawat. Bahalag bisag kinsay laki kaysa naman sa mangawat. Sakit ka ayo sa ako ani halos kada gabi ko maghilak. Kung mo trabaho ko gamay rag sweldo kulang ra kaayo. Igo ra ibayad sa utang wala na itak-ang sa kalayo. O nihimo kog mali kay dili ko gusto nga sila mawala. Bahalag sa istorya nga sakit imuon ang mali para sa tama. Gihimo na ko ni dili kay para lang sa akong bisyo kundi para sa akong mga makal sa kinabuhi. Unta magets nyo dili po na ko gusto ni nga trabaho. Unta inyo kong masabtan. Wala bay ako kahuman og eskwela og wala ko'y naabtan. Pasaylo ako kay di ko perpekto tao ra nga masipyat pod. Ako di ay Selena nga para sa pamilya anda mamaligya og unod.